One TV Patrol. Honorarium sa mga breastfeeding angel sa Ozamis release na. Gipangaluhan ni Mayor Indy Aminal uban sa mga sakop sa konseho ang pag-release sa pila ka bulan nga honorarium sa mga breastfeeding angels, mother leader o mga president gikan sa mga barangay sa Ozamis. Espesyal nga gitambungan sa mayor ang maong aktibidad sa City Nutrition Office nga gipangaluhan ni City Nutrition Action Officer Lilet Navares. Gumikan kay mahinungdanon kaayo alang sa mayor ang papel sa mga inahan alang sa himsog nga mga masuso. Gawas nga gipatuman ang breastfeeding program sa usa ka Republic Act, gusto sa mayor nga padayong mabantayan ang kahimtang sa mabdus nga mga babae gumikan kay crucial kaayo ang unang usa ka libo ka adlaw gikan sa pagkahimugso. Sa iyang nasayran nga kung matiman ang unang usa ka libo ka adlaw gikan sa pagkatawo sa bata, pinaagi sa breastfeed o pagpasuso sa inahan makaangkon gayud ang bata og himsog nga lawas og lantip pagayod ang pangutok niini gumikan sa mga bitamina o mga minerales nga masuyop gikan sa himsog nga lawas sa inahan. Mao kini ang gipasalig sa Asenso Administration nga from womb to tomb o gikan sa pagsabak hangtod sa pagtaliwan na naggabay ang administrasyon labi na ang libreng pagpatungha sa mga Ozamisnon pinaagi sa education program nga One Family, One Professional. Kini nga programa sa Asenso Ozamis Administration gikalipay og gipasalamatan sa mga presidente o mga breastfeeding angels nga galangkuban sa mga inahan nga adunay mga masuso. Pero dili lang sa level of college ang ato ang giandaman. Wala pa sila nakatungtong sa college na parang sa grade 11, grade 12. No? Kaya kiilan ako nga kani advance of technology nagkakabang sa mga una. So, mapag-advise ako ang SDS school superintendent. No? Ilang nakita sa DepEd, matagan ako ang mga gadgets, technological tablets ng mga grade 11 and 12 learners. So, mas makainganyo nila kung eskwela. Kung naapa sa ubos na grado, basta makatuog sila nga pagpatong nila o grade 11 na sila madawat na tablet, magbalingkamot sila o sabot nga makaabot yung anak na grado o paggamit nila sa tablet, masayon nila sa ilang makatuon, masayon nila sa ilang pagkuha ang mga learning materials na accessible naman karon online. One TV Patrol.